Gilaumang maapod-apod na sunod bulan ang fuel subsidy alang sa mga apektadong PUV drivers sa Davao Region. Atong saro ng detalye niini sa live report ni John D. Esteban. John D. Sara, ang DSWD ang magapod-apod ni cash ni siya 5,000 pesos matag PUV driver nga apektado sa pagsaka sa presyo sa lana. Ato Sayron. Perting paita, yangungo sa mga driver sa pampublikong saginan. Sanglit, ginakauna matod pa ang ilahang kita sa kamahal sa lana. Unya laylay pagidaw ang pagpamasada. Naay fuel subsidy, sumala sa DSWD. 5,000 pesos matag driver. Nagsugod na sa kauluhan. Apan sa Davao Region, posible nga maapod-apod karong Abril. Human sa Semana Santa, ang unang tranche sa subsidiya. The same amount siya, no? Na-Abril, nakabutang driver of tricycles, PUVs, and other common carriers. So, importante, yung katong mga rehistrado o na-permit operate. Sa listahan nga na-validate na sa LTFRB 11, alang sa unang tranche, dunay 6,000 ka PUJ drivers, 1,000 ka TNVS drivers, samtang 3,500 ka taxi driver sa Davao Region. Kini nga ihap, mao ang makadawat sa cash assistance sa DSWD, ilawom sa AICS o Affected Individuals in Crisis Situation. Wala pa ilabot sa mong ihap ang tricycle drivers kay ilawom kini sa local government unit. Diretso sa mga drivers ang ayuda. Ang assistance nga pangtubil gikan sa DOTR, diretso sa operator, ihatag pinaagi sa card. Sa unang tranche, 5,180 ka operators ang mahatagan nga dunay 14,000 ka unit. Ang kwentada, base sa guidelines, 1,000 ngadto sa 10,500 pesos matag unit, depende sa gasto sa maintenance. Mas malaki na unit, mas malaki yung subsidy. So they're basing it on the maintenance cost like sa spare parts like tires, batteries, lubricants, fuel filter, oil filter, and then yung total operational cost po ng unit. Based on the latest guidelines, it will run from 1,000 to 10,500 but no specific yet as of now po. For example lang, 5,000. So that's per unit po. So kung 3 units, meron siyang 15,000. Naggulat pa daw ang LTFRB 11 alang sa second tranche, alang sa mga wala panalista nga lehitimong drivers. Tungod sa sitwasyon sa kamahal sa lana, ginalantaw nga naay posible nga muundang sa pagpamasada. Matod sa LTFRB 11, naay service contracting program. In case na may kakulangan talaga sa public utility vehicles, we're looking into the big modes like buses and minibuses to augment their routes para ma-serve ang mga underserved areas natin. Sara, karong hapon lang no, gisuspende ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang pagsaka sa plitihan kay sumala pa niya dili matud pa kini ang parahon para sa fair hike. Sara. Okay, daghang salamat, John D. Esteban.